Nag-inspeksyon si DPWH Secretary Vince Dizon sa flood control project sa Barangay Talomo proper sa Davao City kaganina buntag. Atong saro ng detalye ini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara human nga gi-inspect ni Secretary Dizon ang dike diha sa Barangay Talomo proper. Sumala niya nga kinahanglan matud pa kini imbestigahan. Pero dunay tubag si Congressman Paulo Pulong Duterte. Atong sayron. Giunsan nyo pagsaka sa atok? Una na mo tong buntis. Usa ang pamilya ni Ivy sa mga nabahaan nga nagpuyo daplin sa dike doon sa Taal Bailey Bridge sa Bangkal, Barangay Talomo proper, Davao City ni atong July 24. Misaka na sila sa atop aron dili maabtan sa tubig. Napugos sila sa pagbangag sa scene aron makasaka. Pas gagay siya padulong gid tanan sa mua ang tubig. Kalit lang gyud siya ni dako ang tubig. Ang lugar personal nga gibisita ni DPWH Secretary Vince Dizon kaganihang buntag. 5 ka adlaw human nga gibaha ang lugar. Dinhi iyang giistorya ang mga apektadong residente nga namuyo daplin sa dike kinsa parayon sa paghinlo sa mga gibaha nga balay. Kailan last na nangyari yung ganito kagrabe? 2019, mas worse ngayon sir, malalim. Mas worse ngayon. Opo. Kasi nga hindi sila nagde-dredging. Ano problema eh. Nakakagalit talaga eh. Kasi nangyari na pala to 2019. Last time na umangat yung tubig, 2019. Although mas grabe yung number niya. Pero since 2019, wala nangyari dito. Hindi in-address. Kaya gagawa ko na galit dito sa DE natin kahit na bago siya. Na talagang nagalit ako kasi meron na pagang pagpapataas nung dike doon, mga mas mataas ng 2 metro. Pero naputol. Hindi tinuloy-tuloy. So ang tanong ko, bakit? Hindi daw nila alam. Alam mo, bilyon-bilyon ang pumasok na pera dito ng DPWH. Trabaho na matud pa kini ugma ang pagtapos sa gabyon o ang pagpataas sa dike. Sec, how much budget are we going to use for For that? this, I don't think abot. Baka hindi abutin mga 100 milyon. This is not expensive. And yet it was not done. Why? Kaninong fault yun, Secretary? Ay ba, hindi ko na alam. Di ba, obviously, fault ng DPWH yun. Fault ng mga leadership, di ba? Both national and local. Di ba, bakit hindi inayos? Sumala ni Dizon, dili irregular ang dredging. Unang-una. Pangalawa, nalaman ko din ngayon, 10 years na daw walang dredging dito. Ibig sabihin, bawat baba ng tubig galing sa bundok, yung level ng river, ng Talomo River, pataas ng pataas, it becomes shallower and shallower. Kaya talagang ganun ang mangyayari kung hindi ka magdedredge. Every year dapat nagdedredge. Dito 10 years. Plano sab sa DPWH nga magpatukod og dam o detention basin sa bukid aron dili na mudagan ang bulog sa tubig sa ubos nga bahin sa syudad ug maperwisyo ang mga tao. Apan gitubag kini ni Davao City 1st District Representative Pulong Duterte. Ang lugar sakop sa distrito sa kongresista. Suma niya, taliwala sa JICA Davao Flood Control Master Plan nga maoy gilantaw nga solusyon sa problema sa pagbaha. Gisumite na kini sa national government niadto pang 2023. Apan wala matud pa kini napunduhan. Ang mismong DPWH matud pa ang dapat mo aksyon sa problema kay naa na ang master plan. Ang pangutana ni Congressman Pulong, unsa na ang plano kalabot nini? Merong 2023 master plan, no, na nakita ako, no, hindi pa nai-implement yun. So walang pondo? Hindi, well, popondohan natin ngayon. Popondohan natin for 2027 kasi wala tayong pondo ngayon. Pero again, ano pa lang yun eh, plano pa lang yun eh, wala pang detailed na engineering, kaya that will take time. Gihagit ni Congressman Pulong si Dizon nga dili na angay magsuko-suko pa og panganlan ang angay manubag ug pasakahan og kaso. Matud ni Congressman Pulong ang suliran sa baha dili lamang taman sa dredging, kinahanglan matud pa kini og saktong pondo, river improvements, dike, drainage system, watershed management ug ang hingpit nga pagpatuman sa long-term master plan. Dugang niya, mismong ang DPWH matud pa ang mutan-aw sa kaugalingon ni ining records una matud pa mamasol sa uban. Wala pa itubag si Dizon ni ini. Una nang gimando ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagsuta sa flood control master plan sa syudad. Meron palang master plan yun na 2023. For whatever reason, hindi ginawa doon sa yung mga ibang project. Kaya't babalikan natin para yung master plan na para doon ay matapos na. Para hindi na tayo makakakita ng baha na kagaya ng nakita natin.
Sara, gi-inspection usab no ni Secretary Dizon ang drainage project diya sa Dacudaw dinhi gyapon sa Davao City nga nagkantidad og 83 million pesos. Gilauman matud pa nga matapos kini sa katapusan sa Agosto. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.